ang tanang mga malalaang mananap mupahawa o ang imong espiritu magpabilin hangtod sa kahangkoran. Yo, what's up mga kaabay? Welcome back sa among channel nga Native Mulanos. Karon nga video mga kaabay at tumis dagat kay maghimo me nami challenge dito. Maghimo me og video nga taong adobo challenge. Lingaw kayo ni mga kaabay. Nga nami bisita si Junjun's TV, isa ka vlogger from Alicia, Bohol gihapon. Ya, ang among barkada nga si Christian De La Cruz. Og natingada mo mga kaabay nga ako rin nag-intro karon. Tuwa na si Kaabay Ryan og si Kaabay Miguel. Tuwa ning una na, way mga batasan nila kung gibiyaan. So sagira. Atro ko mag-series ko. So, tara mga kaabay, dito magdugay. Uban mi. Ingani ang proseso unsaon paghimo sa kanang sauce. Taong adobo challenge kumbaga. So this is how we made the ingredients na. And kay adobo man lagi, di ay dato puti, di ba puti basta na green man di ay. Silver Swan, di po ni track na padong Manila. Kay Silver Star to. Of course, ahos. Sibuyas Bombay. Up next is paminta. Durog na ha. Durog. Og unsa man na? Paminta, dahon ng laurel. Laurel. Baboy na may kuwang nani. Okay? Tengbutan og toyo. Toyo og suka. Asin. Sunod, lemon. Okay? Grabe ha ita kita. Hinay masamat ka doy. Paghinay doy. Paghinay doy kay palangga ra ba kanija. Atong challenge karon, ato ni si Jang pabargon. If atay flip, Okay, pag mubarog, umiyala, nag-flip ni mo na time ha. Na time. Pila ka seconds man? 3 minutes. O kinsa to mahurot na time ja. Wa pa ka pabarog. Diya may bubuan na ni. Diya na, di ko ka mao ba? Saan na ninja? Na, andiyan sa may silot doy. Ano bubo sa inyo mo. At merong bubo. Toyo. Kini may kinalasan ni bubo sa ikatulo. Okay. Sige. Ato nang sugdan dali. So mga kabay, ato nang sugdan ang atong duwa. Mo ba? Kaya Mauman. Mao ni mga kabay kanang puro may mga alas, wa may muuna so magkuan mi kanang kanang humpayang mi. Abdo may mahawa. Ako wahi. Ganun jag patungan. Mayang makulog mahayan. I want you to stay, never go away from me. Stay forever. Ayang kasabot man gud mi. Sabot tayo man mo. Humpayang makulog mahayan. Plan out! Bato, pick! So, ang mechanics? Ansa, ipakuan? 3 minutes. 3 minutes, the timer na. Okay, time slot is 3 minutes before og di makakuan og di makapabarog. Sana all si Jay bubuan og mahimong adobo. Ang oras. Timer starts now! Ay, ano? Ano man? Libot. Pilih mga bay, 27 seconds lang. Ala. 16. 1 minute! At sa seconds! Hello, okay! Last 1 minute. 1 minute! 50 seconds. 40. Allah, ko niya. Dalia. Junjun's TV.
seconds. 20 seconds na lang. 19! 18! Ano mo na, dari lagi. Ay, ginukuha na na. Bukaan, boy. 12! 10! Ala. Mga kabay, agad ng bisita. Oh my God! May bubula na. Ako'y may mga adobo, may mga... Kuliray, baboy today ko! Kuha na yung adobong baboy. Adobong baboy! Mga kabay, siya may May una. tuhog na kay muha na lamang ko nitong inasal. Balik ko na. Balik ko na. Ya, kuha na. Punishment na to. Toyo, una. Toyo sa akin. Ano yan ko? Laka. Ang mutang tuyo ni Day. Tinutuyo kasi. Ayun! Akala nila baboy ako. Baboy naman talaga. So, na. Game! Otro. Kaya wa pa sa kabahos. Mubawas ko! Kristiyano po na yung kanuno. Ako na pa. Ikaw may nauna. O mga kabay, round 2 na. Pada dun. To, sige. Diretso, diretso. Ako man, giadobo nila nga na mahimo naman kong inasal ron. Panindigan ko na lang to mga Pahiran rin. Luya mo rin. Kiss me out of the bearded barley nightly beside the green, green grass. Swing, swing. Sige, sige. Game! One, two, three, game, set! One down. Ito pag-uras na to. Wala man. Ay! Ay, grabe! Ay, ha? Kaya mo yan dyan! Ano ni? Kaya ka siya. Cheer up, please! Yan, sige pa! One minute and 46. Sex? Ay! Ano mo na, di mo Man! Di masura mo baro. Iwa. Tabangan itong pabarog na! 1 minute and 15 seconds. Baro. Di mo kamu pa baro ka na eh. Kaya na magulay pa. Alam mo, 2 minutes na ba? Bilisan mo! 50 seconds. 52. Ay! Grabe yan! Dari ko din ato. Di juga kamu pa baro. Ala, atay na ma. Murag nga, turn up gani, kaya di ka mo pamarag. Pamarag ka yung taon. Ako sa gichari. 21 seconds. Pinagkalit mo na eh. Si Zaga mo na! Ito mo na! Let's sa! Kaya mo yan, ingatan! 15. Kaya mo na. Tas baro. Yes! Alas! 7, 6, 5, 4, 3, 2, Ayaw mo na! Paparapam! Okay ra kay suka man. Mga kabay, ang Tapay, papel tapay, si Kabay Miguel. Okay ra suka kay na may sili. Ikamura. Kamura kay maluoy ko. Ikaw kayo kay kaluoy. Nga naman. Hindi. Dara punishment na. Lumi ah. Lasang suka. Isda na may kuwang. Lasang ilaw. Pasang lasa ba di? Pwede na tayo puno Mura na magkuhan mag-adobo tapi ta. suka. Ang atang kuwang na laban. Kare! Main event. Manelas. Mani last round na to, mga kabay. Sana wag ako ha. Ato na po dapit kay Sinda. ano naman puro.
So mga kabay, round 3 na ta. Okay, round 3. Mani, kuan, da. Hubog na ko. Nahubog ko. Nawala, nag-iinam magtuyog suka. Pastilan. Ginoo kayo. So, Makahubog man din ng mahimong adobo. Gibubuhan kog toyo, gibubuhan sa suka. Ay man, adobo na pero last inning is kani. kana. Da, Sige, go! ang oras. Timer! Mr. Timer! Diya, andam na ang price, oh. Buuan dan eh. Kompleto na yung mga Kompleto ahos, sa Ricardo sibuyas, sa katong kikuan kanina. paminta. Oh, Okay? sige. Okay mga kabay. Okay na. Game timer starts now! Okay. Oh, yan. Manghuan. Bikat. Bulikat. Piskat. Kinalasan. Bilangkad. Sana all bata. Kaya niyo. Kiss me out of the bearded barley nightly beside the green, green grass. Sana all may mag-comfort. Ako'y noy. Nagasahan na mga umbak ng Valentine's. Okay, 1 minute. Good na, good. Ay. Oh. Sana all may kahe. Grabe kas arawan mo. Oh. Adugat jam mo ka magpabarog ka. Adugat jam mo ka magpabarog ka. Listen na sa pabarog gabi nagkuan. Kunia. Oh, kaya pili ha. 50 seconds. Ala? Okay. Ako na. 30 seconds. Kulbaan ko, ano sa? Ano sa kulbaan? 10 seconds. Kulbaan ko. Ikaw na rolay! Ako. Kulbaan. 4, 3, Tarang na, last. 2, 1. 2 seconds. Eh, balag na. Wa, nagsigda na, nagbog na. Umari ka dong? Ako na ako. Hugasan. Wow, lawas! Atong lugdan dong! Sana all. Sumurot na. Ganap niya. Tangalan. Bahala na mo dia. Tumutra ba? Umutpod? Magsilo sa juguan mo ba? Salalan samahan. Bagong bunjak na. Gipanamkon ka sa lalang sa Espiritu Santo. Ang tanang mga malalang mananap. Mupahawa. O ang imong espiritu magpabilin hangtod sa kahangtoran. Amen. Daghang salamat sa imong mga kuan. Manutuhuman lang. Daghang salamat. Ya, salamat ah. Oh no. Biara dia. Salamat. Ya. A few moments later. Mga kabay, maura to. Gimana? Mana? Nakalas, kabay Ryan ha. Pumana may Sila na nilagay adobo. premiuman. Diya si John's TV na. Di adobo na ko. Diya ka rin si kabay Miguel. Silang tulo may na kuanan. Premiuman. Adobong baboy, adobong tao. Kung ipares na sila, pwede na nilang himuog adobo. Uwi lang ay kuwang. Diya mga kabay. Palihog ko mga kabay, Adjun Jokalipte. Subscribe sa channel ni Junjun's TV. Yes! Sabaan sa ko. Anda.
And of course, don't forget to like, share, subscribe to the YouTube channel of Native Boholanos. Yes, come on. Penguin. Salamat mga kabay sa inyong pagtanaw. Yes, sa tanan ng vlog no, karon pa jud ko nalingaw with them. Yes. Nalingaw jud siya mga kaway. Nalingaw jud. As in, grabe, super. Gihimo ka nilang adobo. Kinsa pa kahay, di malingaw na nahimon kag adobo. Be, makawagas tao. Pwede na ko kanon. Lami, bijari ko. Lami pa na ho. Lami pa na ho. Lami pa na ho. Kiss me out of the bearded barley nightly beside the green, green grass swings. Legend ikat na, bahala na. Bahala, mabot ng 30 minutes. Lingaw. Bahala ako niya. Para sa vlog, ginawa kong lahat. Nagiging uto-uto ako. Sa tanan-tanan bitaw, sa tanan na mga vlog, pila na kahong vlog, hapit na mo 300. Karon pa jud ko ning apel nila nga grabe lingawan ako. That's it. So, why wajoy rason nga di mo subscribe sa ilang YouTube channel kay sila ra ang nagama sa ilahang content. Oh, kamera. Yes. Saludo ako sa Native Boholano. Mga kamao. Bye-bye mga kabay. Stay safe. God bless. Bye-bye.